ang maminaw ug magtuon makakat-on. Kini si Teacher Helen kaninyo. Naghinam-hinam na nga magtudlo. Aron walay mga bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang puruhan nga mamahimong malampuson. Mga bata, andam na ba mo karon sa atong mga pagtuon sa atong matematika? Sige, iandam na ang inyong mga lapis, papel, ug uban pa. No? Pwede ka mo nga muandam usab og Crayola, no? Pang-color sa atong mga buluhaton. Sige, ato nang tugdan. Mga bata, atong tun-an karon ang pagpangita. Ha? Pagpangita. Unsa man ang atong pangitan? Pagpangita sa nawala nga numero o termino gamit ang gihatag nga mga sumbanan o pattern. Sige. Karon ato usang tun-an kini, no? Aron atong lubusan o mahibal-an gyud nato pag-ayo ang atong pagtuludan karon. Ato usang tan-awon o tun-an ang mga gihatag dinhi nga mga buluhaton. Sige daw atong sulayan. Ha? Tanawa og tuni ang sundanan sa lingon A gikan sa wala ngadto sa tuo ug isulat ang saktong sunod. Ha? Saktong sunod base sa sumbanan o pattern nga anaa sa sa sunod. Unsa ang sunod sa maong pattern o sundanan? Ug isulat kini dinha sa lingon B. Sige. Sige daw. Mao kini ang sumbanan. San ikatulo mao pa na ang atong sumbanan. Okay. Karon ang atong pagabuhaton atong isulat o i-drawing sa lingon B ang unsay sunod niini. Sige, ato nang tugdan. Usa, duha, tulo, upat. Unsa man ang sunod sa upat? Ang tubag? 5. Ikaduha. A, B, C, D. Unsa man ang sunod sa D? Letra? Letrang E. Ikatulo nga sumbanan. Bituon? Tunga sa bulan? Kasing-kasing. Unsa man ang sunod kung ato kining balikon? Okay. Tama, bituon. Kay ikaupat, lingin, triangulo, rektangulo. Kung ato kining balikon, unsa man ang sunod? Lingin. Okay, ikalima. 5, 10, 15, 20. Sa atong nabantayan nga nag-ihap kita dinhi, ang atong nakita sa sumbanan nag-ihap sa pundok nga tinag 5. Busa mayon kita na pulo. 5, 10, 15, 20. Unsay sunod? 25. Nga naman, tungod kay kung ipadayon na to sa pag-ihap, ang sunod sa 20, base sa sumbanan nga nag-ihap kita og pundok nga tinagdima, mayon kita 20, 25. Sige, mao kana ang gitawag og sundanan, no? Ang sundanan mao gayud ang atong basihan aron atong makita o isulti o mapangita ang mga nawala niini nga mga numero o termino. Sige. Tanawa kini. Nato ang atong mga pagtuon. Magtuon kita. Tun-i ang mga panangitan sa ubos. Aron masabtan nimo ang eksaktong himuon sa mga musunod nga buluhaton. Okay, aniya kita
Napulo, 20, 30, 40. Ang atong nakita sa atong sumbanan, nag-ihap kita og tag napulo. Unsa man ang sunod sa 40? Mao kana ang nawala. Ang tubag? Busa tuba ang atong tubag. Gidaw. Napulo, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Sakto ang atong nahimong tubag. Sige, ikaduha. Mao kini ang mga letra sa alpabetong Ingles. M, N, O, P, Q, unsay sunod? Ang tubag, Q, R, letrang R. Okay, sa ikatulo, ang atong nakita dinhi sa sumbanan kay mga nagsunod-sunod nga adlaw sa semana. Naguna kita sa Lunes, unsay nawala? Miyerkules, Huwebes. Ang tubag, Martes. Sakto ba ang atong tubag? Sige, ato daw kining basahon o ngandan ang mga adlaw. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Sakto. Ikaupat, Enero, Pebrero, Marso, nawala, Mayo. Atong nakita sa sumbanan nga mao ang pagsunod-sunod sa mga bulan sa tuig. Naguna kita sa Enero, Pebrero, Marso. Ang sunod sa Marso kay Abril. Tama ba ang atong tubag? So, kay mingon man kita ang mga bulan sa tuig kay Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Ikalima, mao ang mga balik kita sa letra sa mga alpabetong Ingles. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Sige, nakuha na nato mga bata. Maulang ka na ang gitawag og pattern o sundanan. No? Ang pagsunod-sunod sa mga gitawag og mga numero, pagsunod-sunod sa mga letra sa alpabeto, pagsunod-sunod sa adlaw, sa semana, mga bulan, og pwede usab mga kolor og mga forma. Tan-aw nato sa sunod natong buluhaton. Karon sa atong nakita sa atong mga pagtuon mga kabataan, nasabda nato og atong nakatunan nga ang sundanan o sumbanan mao ang pabalik-balik nga pagkahanay sa letra, numero, ngalan sa adlaw o bulan, kolor, forma, panghitabo o uban pa. Mga bata, mao kana ang sumbanan. Kinahanglan gayud nga ato kining matun-an kung unsa ang gipakita niini aron makita nato ang mga nawala sa maong sumbanan nga gipangitaan kanato, no? Kanang nawala, kinahanglan gayud nga ato kining pangitaon. Apan dali lamang ang pagpangita niini kun atong na kita o natun-an na ang unang sumbanan nga gihatag kanato. Sige, karon magbansay kita, no? Magbansay kita. Ania, isulat sa badlis ang saktong tubag aron makumpleto ang sundanan. Sige, una, napulo. Mao kini ang sundanan. Napulo, 11, blanco, 13. Unsa man ang nawala nila? Ang tubag, 12. Okay, ang sunod sa 11, 12 man. Okay, kani F, G, H. Pangitaon na to ang nawala din na. Mao kini ang sumbanan niya. F, G, H, I. Unsa man ang nawala? Letra H. Okay.
Okay, mao kini ang sumbanan kinahanglan pangitaon nato ang nawala dinhi base sa sumbanan nga atong nakita kaganina. Kay bituon, tunga sa bulan o kasing-kasing unsa man ang nawala din na ang tubag. Okay, ikaupat tingin, triangulo, rektangulo. Kung atong sundon ang maong unang sumbanan, unsa man ang nawala dinhi. Sige, ang tubag. Kana, nagpasabot mga bata nga gibalik-balik lang ang maong sumbanan. Okay, mao kini ang unang sumbanan. Kung atong balikon, unsa man ang nawala din na. Ang nawala kay numero nga 4. Okay. Sige. Karon ato nang buhaton kining buluhaton nga magbansay kita. Isulat sa badlis ang insaktong tubag aron makumpleto ang sundanan. Napulo. Napulo, 20, 30, 40. Unsa man ang sunod sa 40? OPQ. Unsa man ang nawala din na. Ikatulo, Hunyo, Blanco, Setyembre, Setyembre, Oktubre. Unsa man ang nawala din na. Okay, ikaupat, A, B, C, D, E, F. Unsa man ang nawala din na. I, J, K, L. Okay, dinhi sa ikalima, 71, 72. Blanco, 74, 75. Gamit na to ang paghihap nga English. Okay, unsa kaha ang sunod ni ana? Unsa kaha ang tubag ni ana? Unya mga bata, akong ihatag ang saktong tubag. Sige. Okay. Karon sa atong mga pagtuon o sa mga buluhaton nga gihatag kanato, kini lamang ang angay natong hinumduman mga bata. Ang sundanan, konsumbanan o pattern usa ka pahiluna nga gabalik-balik sa eksaktong hanay. Sa unsa? Hanay sa unsa? Hanay sa kolor, numero, forma, ngalan sa adlaw o bulan, gidakon, panghitabo ug uban pa. Gabalik-balik lang mga bata, no? Timan-an nato nga ang pattern o ang gitawag na sumbanan gipahiluna nga gabalik-balik nga eksaktong hanay. Halimbawa, hanay sa mga adlaw, ngalan sa mga adlaw, ngalan sa mga bulan, hanay sa mga kolor, hanay sa mga forma, hanay sa mga butang. Mao kana ang gitawag og sundanan. Kinahanglan lamang nga ato kining unsa matun-an aron makita nato kung unsa ang sunod og nawala sa maong sumbanan. Sige. Susihon na nato kung doon na ba kitay nakatunan. Kolore ang forma nga ana at sulod sa kahon. Aron makumpleto ang sumbanan. Okay, sige. Okay, kana. Dayon kini. Timan ninyo nga ang sumbanan nagpuli-puli lang sila. Unsa kaha ang saktong tubag niini? Ikaduha. Dako. Gidakon ha. Nagpakita kini sa pagbalik-balik sa hanay sa gidakon. Dako gamay. Hain ka ang sakto og sunod niini. Ikatulo. Tanawa ang forma sa atong triangulo. Nakakulob, nakahayang, nakakulob, nakahayang. Unsa kaha ang sunod? Okay, ikaupat. Hanay kini sa mga forma. Rektangulo, initlog, rektangulo, initlog, o rektangulo. Unsa kahay sunod niini? Tanawa ang pattern o sundanan. Okay, dayon bituon, dayon kini, okay, forma kini ha. Hanay sa forma, unsa ang saktong tubag. Unya mga bata atong
saktong tubag. Okay, karon magpalambo kita. Tanawa ang sundanan sa lingon A. Isulat ang musunod na sundanan sa lingon B. Okay. Sige daw, unsa man ang sunod dinhi? Okay. Sige, mamalandong kita sa ato nang nakatunan base sa mga gihatag nga mga pagtulunan o mga buluhaton. Nakakatuon kita bahin sa unsa mga sumbanan. Isip ko sa kabata, tama nimo, importante nga mahanap ka sa pagsubay sa sundanan kay makatabang ini kanimo sa paghimo og mga prediksyon. Unsa man kining prediksyon? Mga pagpanagna basis sa imong na sinatian na, no? Kay pabalik-balik lang kini, no? Okay. Ang prediksyon mao ang sakto nga pagpanag-an unsay sunod nga mahimong mahitabo, no? Mao kana ang gitawag og prediksyon. Importante kini sa inyong kinabuhi nganuman tungod kay kung nahibalo ka na kung unsay sunod sa imuhang gibuhat, kabalo ka na usab kung unsa ang angay buhaton. Okay? Sige. Karon ato nang tun-an ang ato nang ihatag ang mga tubag sa ato nang natun-an nga mga buluhaton. Okay, sige ato nang ihatag ang tubag. Ang tubag dinhi kay 50. Ang tubag dinhi kay letrang R. Ang tubag dinhi kay Martes. Ang tubag dinhi kay Abril. Ug ang tubag dinhi kay letrang GH. Okay, sakto ba ang inyong mga tubag mga bata? Kung sakto, doon na nakamuhi nakatunan sa atong mga pagtuon. Okay, anian na. Ato nang ihatag ang tubag sa atong buluhaton nga magbansay kita. Unsa man ang nawala? Numero nga 12. Saman ang nawala din letrang H. Dinhi? Dinhi? Okay. Ang nawala dinhi kay ang numero nga 4. Karon ato na sa ihatag ang tubag sa atong mga gibuhat kaganina. Isulat sa badlis ang eksaktong tubag aron makompleto ang sundanan. Ang tubag 50, tama ba? Sakto ba? Ang tubag kay letrang R. Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre. Okay? 71, 72, 73. Okay. Sige, hain ka ha. Ang saktong tubag dinhi kolore ang porma nga ana sa sulod sa kahon aron makompleto ang sundanan. Tanawa kini mga bata ang tubag. Tanawan atong ihatag unya ang tubag. Okay ni ang tubag. Kana ang tubag. Okay, nakakuha ba kamo sa saktong tubag? Okay. Karon ato na usab ihatag ang tubag sa
atong buhaton nga magpalambok kita. Okay, numero nga 15. Tungod kay sa atong sumbanan, nag-ihap kita og pundok sa pinagtulo. Sunod. Tama. Sunod. Duha ka dingin. Ang sunod, Setyembre. Ang ikalima, letrang D. Okay. Mga bata, nakatunan na nato ang mga pagpangita sa mga nawala nga numero o termino. Mga bata, pinaagi sa sumbanan nga atong gikatunan, mahibalo na kita nga makita ang mga nawala nga mga numero o termino sa gihatag nga sumbanan. Dali lang kaayo kini sa atong natun-an, ato lamang tun-an kung unsa ang gihatag sa unang pattern o sundanan ug ato lang kining balikon. Tungod kay ang pattern o sundanan mao ang pagpabalik-balik nan ay sa mga butang, kolor, ngalan sa adlaw, forma. Okay, mao lamang kana ang atong bantayan. Ug unta magamit kini ninyo sa inyong inadlaw-adlaw nga inyong mga labi na sa atong inadlaw-adlaw nga panginabuhian. Mga bata, kung kamo nakakatuon niini, makatabang kini kaninyo sa gikaingon ko na sa inyong mga prediction, no? Makahibalo na kita kung unsay sunod nga mahitabo. Halimbawa, kung aduna kitay gibuhat nga dili maayo, no? Makaingon kita nga ang sunod niini kasab-an gayud kita ni mama. Tungod kay sa sumbanan nga ato nang na experience o ato nang na sinati, no? Busa dili gayud kita maghimo og dili maayo aron dili kita kasab-an sa atong mama ug papa. Buhato na to pirmi nga magtuon kita sa atong mga modules ug ang mga pagtulunan nga gihatag kanato sa atong magtutudlo aron kitang tanan adunay makatunan. Ug mao lang kadto hangtod sa sunod nga pagtulunan. Bye!